Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa tundong Kristo ang gugma sa Dios, ang panaghiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon ko na ni Kristo karong adlaw, atong gisaulog ang kapistahan sa santos nga balay ni Jesus, Maria ug Jose o ang Sagrada Pamilya. Ug sulod ning atong santos nga misa, sa kanunay atong pasalamatan ng Dios sa tanang mga grasya nga iyang gihatag kanato, ilabing na ang gasa sa pamilya. Ug usab atong pangayoon ngadto kaniya kung unsa man ang mga grasya nga atong gikinahanglan sa atong tagsa-tagsa kabanay. Pero mahimo kitang tako sa pagsaulog ning santos nga misa, hinulsulan tang atong mga kalapasan. Magdungan kita sa pag-ingon, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug kanyang mga igsoon, kay nakalapas ako daong yamot, sa una sa pulog sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong dakong sala, busa na mamuyaw ko kang Santa Maria kanunang ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kanyang mga igsoon, aron niyang kinampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan tagna sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayuon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios, dito sa langit,
magampo kita. O Diyos, yatagan mo kami sa talagsaong paniginan sa santos nga banay. Itugot nga sa among pagsunod, sa ilang pagsinabtanay ug paghigugmaay. Makapahimulos kami sa mga ganting walay katapusan, diya sa kalipay sa langit. Ini among gipangayo, tinaagis ang dong Jesucristo, imong anak, nga buhyog hariban kanimog sa Espiritu Santo. Diyo, hangtod sa kahangturan. Kinutlog gikan sa basahon, sa sirak. Kayang Ginoo naghatag samahan sa gahom ibabaw sa ilang mga anak, o gihatagan ang mga anak sa katungdanan sa pagtahod sa ilang mga inahan. Kung tahoron ninyo ang inyong amahan, makabayad kamo sa inyong masala. Og kung inyong pasidunggan ang inyong inahan, nagtigom kamo dakong bahandi. Kay kung tahuron ninyo ang inyong amahan, sa usa ka adlaw niya na ang inyong kaugalingong mga anak maglipay kaninyo. Ang Ginoo magpatalinghog sa inyong mga pag-ampo. Kung tahuron ninyo ang Ginoo, pinaagi sa pagpasidungog sa inyong amahan o sa paglipay sa iyang inahan. Magpuyo kamo og taas nga kinabuhi. Anak, at timana ang imong amahan, inigkatigulang na niya. Ayaw siya hatagig, kaguol, samtang buhi pa siya. Kaluyi siya, bisan kun ango-ango na siya. Ayaw siya tamaya, tungod lang kay ikaw, ligon ug maayo pang lawas. Ang Ginoo dili malimot sa mga kaayo nga imong gipakita ngadto sa imong amahan. Magtabang kini kanimo aron mahibayran ang imong mga kasalanan. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Bulahan ikaw nga mahadlokon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan. Kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan,
mabulahan gayud ikaw ug mapanalanginan. Mahad ang imong asawa na sama sa usa ka mabungahon nga bago nga naa sa tugkaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga olibo libot sa imong talang. Aniya ingon nini pagpanalangin ng tao nga madlukon sa Ginoo. Ang Ginoo manalangin kanimo gikan sa Sion. Makakita ikaw sa kausbawan sa Jerusalem. Sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Ulahan sila nga mahadlokon sa Ginoo ug nagalakaw sa iyang kadalanan. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Colosas. Kamo ang katawhan sa Dios. Gihigugma kamo niya o gipili aron maiya. Busa kinahanglan nga magmaluyon kamo, magmahigugmaon, magmapaobsanon, magmaaghop, og magpailobon. Pagtinabangay o pagpinasayloay kamo, kundo na kamoy mulo, batok kang bisan kinsa kaninyo. Pagpinasayloay kamo, ingon nga gipasaylo kamo sa Ginoo. Og idugang niining tanan, ang paghigugma nga maoy magbugko sa tanan, ngadto sa hingpit nga panagtiusa. Pahariya sa inyong kasing-kasing ang kalinaw, nga gikan ni Kristo. Kay alang niining kalinawa, gitawag kamo sa Dios aron mahiusa kamo diha sa usa ka lawas ug magmapasalamaton kamo. Papuya sa inyong kasing-kasing ang mensahe ni Kristo uban sa tanang kabandihaanon niini. Pag tinudluay o pagpahimangnuay kamo uban sa tanang kaalam. Pag-awit kamog mga salmo o balaang mga alawiton. Awitin ninyo ang Diyos uban sa pasalamat diha sa inyong mga kasing-kasing. Busa bisag unsa ang inyong buhaton o isulti. Himua sa ngalan sa Ginoong Hesus uban sa pagpasalamat sa Diyos nga Amahan pinaagi kaniya. Mga asawa, sunda og kahura ang inyong bana, kay mao kini ang angay ninyong buhaton, ingon nga mga Kristohanon. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ug ayaw sila daog-daoga. Mga anak, pagmasinugtanon kamo kanunay sa inyong mga ginikanan, kay mao kanay makapahimuot sa Dios.
Mga ginikanan, ayaw palaguta ang inyong mga anak, kay tingalig unyag mawad-an silag kadasi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Sa diha nga nanlakaw na ang mga dumuduong, usa ka anghel sa Ginoo, mipakita kang Jose, pinaagig damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan, ug pangagyo kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kayang bata, pangitaon ni Herodes, aron patiyon. Busa, mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug niadtong gabi una, mikagyo sila sa Ehipto. Ug nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose didto sa Ehipto pinaagi sa damgo ug miingon, bangon, dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel, kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Busa, mibangon si Jose, ug gidala niya ang bata ug ang inahan, ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao, mao nang naghari sa Judea, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto, unya gipahimangnuan na usab, siya pinagig damgo, ug busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta, siya pagatawgong Nazaretnon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, maadyong hapon ka natong tanan. Sa ako nang gikaingon kaganina karong adlaw, atong gisaulog ang kapistahan sa balaang banay ni Jesus, Maria ug Jose, o kining gitawag natog Sagrada Pamilya. Nindot nga ipangutanan nato sa atong kaugalingon, kamusta man ang atong pamilya? Kamusta man ang atong tagsa-tagsa kapamuyo? Makaingon ba ta nga, Father, balaanon ang among pamuyo, balaan na ang among pamilya. Mga igsoon ko ni Kristo, kung dunay usa ka hagit karon nga Domingo, walay lain kundili ang Dios nagtawag sa matag pamilya nga unta mamahimong balaan. Ang Ginoo nangandoy nga ang matag pamilya mamahimong balaan. God is expecting not only a holy children, not only a holy father, not a holy grandmother, but God is expecting
a holy family. Kung dunay gipangandoy ang Ginoo, dili lang tong lula nga Diyos nun, lulo nga mainampuon, ginikanan nga pirmi magrosaryo ug magdumina, kung dili pamilya nga balaanon, balaan nga pamilya. Sa unsa man nga paagi nga ang atong pamilya in a way mamahimong balaan, ang atong mga pagbasa karon nagtudlo kanato unsaon para kining maong banay nato mamahimong balaan. Sa atong unang pagbasa sa basahon ni Sirach, nagtudlo siya kanato kung unsaon para mahimong balaan ang pamilya. One word, respect, pagrespeto. Pagrespeto sa amahan, pagrespeto sa inahan. In other words, pagrespeto sa ginikanan. Before nako i-elaborate nganong importante ang pagrespeto, kanong mo respeto man ta sa ginikanan? Ang atong pagbasa karon, unang pagbasa, nagtudlo ka nato nganong angayan nato respetuhon ang atong ginikanan. Gipahinumduman kita nga ang otoridad, ang gahom sa ilang pagkaginikanan, sa ilang pagkamahan, wala nagagikan sa bisan kinsa nga tao, kung dili ang ilang otoridad sa pagkaginikanan gikan sa Dios. Ang gahom gikan sa Dios. Mao na nga kung dili ta mo respeto sa atong ginikanan, tabla ra pod ug wala natong girespeto ang otoridad nga gihatag sa Dios ngadto kanila. How are we going to show our respect to our parents? To respect here means becoming patient, pagkahimong mapasinsyahon. Kahibaluta nga moabot ang punto nga ang atong ginikanan anguanghon, bungol-bungol, masakit, dili masabtan, magbalik-balik ang istorya. Dunay panahon nga bisag tiguang na pero manggitumanon, bawal mo kaon og humba, mukaon gyud. Bawal mo inom og soft drinks kay taas ang sugar, di gyud magpatuo. Sa mga panahon nga moabot na ayaw patasa ang inyong tingog, patasa ang inyong pasensya. Ayaw patasa ang inyong blood pressure, patasa ang inyong pasensya. Ayaw ninyo yaw-yawi, ayaw ninyo balikasa. Makahiyumdo mo sa bata pata, ang ato bayang ginikanan, bisan og dugay ta makamao, sa mga butang nga itudlo nila kanato. Pero naningkamot sila nga mamahimong mapasinsyahon nga ri kanato. To respect means to respect means to show care. Pagpakita og pag-amping nila. Dili lang sa panahon nga makahatag sa kwarta, dili lang sa panahon nga baskog sila, labi nga sa panahon nga gikinahanglan nila ang atong pagatiman. Makasubo pamalandungon nga dunay mga anak nga ang ginikanan ipasapasa. Bisan pag-unsa ta kapobre, pwede nato atimanon ang atong ginikanan. Kasagaran, itugyan nato ang atong ginikanan atong igsuon nato nga dato. Wala man ay problema ba? Pero kung gani, milikay ta sa responsibilidad, dili ta ganahag problema, samukan ta sa atong ginikanan, murag paita po ron paminawon. Ginikanan na ninyo, pakitai ug pag-amping. To respect means to obey, pagsunod sa atong ginikanan, as long as dili lang immoral ang ilang gitudlo, as long as dili ilang makadaot kanato, kay kanang ilang gitudlo kanato, ilang mga maymay nato, ang ilang mga gusto nga ipabuhat kanato, gikan kana sa mga gipilo-pilo nga mga panahon sa kasinatian. Duna nay kaalam, duna nay wisdom, kung anong dili tapalakon o gabi, nganong dili mo ipadisko, nganong dili ipabuhat ning mga butanga, kay gikan sila ni ana kaniadto. Ikaduha, sa atong ikaduhang pagbasa, gipahinumduman kita sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas.
Kung sumadahon nato ang ikaduhang pagbasa, usa ka pulong ang mutumaw. One word, adjustment, to adjust. To be holy means para mahimong balaan ng pamilya, learn to adjust. In what way nga maka-adjust ta? Duha lang kapunto ang ihatag ni Father Johnson. First is to let go of one's ego. Ipadaplin ang imong kaugalingong garbo, ipadaplin ang imong kaugalingon nga interes o gusto. Sa usa ka pamilya, nindot kaayo nga ang tanan maka-participate. Nindot nga ang tanan maka-cooperate. Pero subo pamalandungon nga daghan sa atong mga pamilya nga usara ang tingog sa mga igsuon, kasagaran, ang tingog gikan niadtong mga profesional, niadtong mga dato, kadtong mga pobre. Akong unsa ra gud lang desisyon, musunod rami. Magpadaplin rata sa kilid. Unya, magpahawd-hawd. Or doon na po'y pamilya, nga way tingog ang anak, dili paminawon ang mga anak, kay pirme ang papa mo'y masunod. Importante sa pamilya ang pagpaminaway. Mamahimo ang pagpaminaway kung kamauta nga mo adjust, kung kamauta mo padaplin sa atong kaugalingon nga garbo o kaugalingong interes. Ikaduha, kung gusto ta nga mo adjust, importante nga kamauta nga mo pasaydo. Dili perpekto ang atong pamilya. Kinsa pa man di ay mudawat sa tong nga igsuon, kita raman. Instead na ikondinar nato, palayaso nato, dili nato ang kunon. Dili ba isip pamilya magtinabangay ta? Dili ba isip pamilya agako nato ang matagusa? Kay kung tinuod ka nga parte nining maong banay, ang tinuod nga banay dili magpinasagdaay. Dili maglain-lain kung dili magtinabangay. Ikatulo o katapusan nga punto. To be holy means to protect your family, to protect our family. Si San Jose, sa panahon nga nagpakita ang anghel kaniya sa damgo, gihatagan sa instruction gikan sa Ginoo. Iyang gidala ang bata sa Ehipto. Bisag kapoy kayo ang pagbagtas, naningkamot nga gidala ang bata para maprotektahan o dili mapatay ang bata. Karon nga panahon, wala man siguro'y Herodes nga mupatay sa inyong mga anak. Pero daghag mga Herodes nga mupatay sa mga values o sa mga kinaiya o mga virtues sa inyong mga anak. Say for instance, dunay mga website or mga social media platform, mga vloggers o uban pa, nga gatudlo o dili maayong mga pagtulunan nga makapaguba sa mga kinaiya o mga values nga Diyos nun. Kalmar kay moingon ng uban nga mga vlogger, okay ra mag-live-in, okay ra magminyo. Para safety ka, okay ra magamit og contraceptives o uban pa. Ang ilang opinyon tungod kay maayo musturya ang uban, daw mura na og tinuod ug mura nagkamatuuran. And I'm sure many of our children are addicted of pornographic materials. Please, palihog lang. Kung tinuod mo nga ginikanan, protektahi ang inyong mga anak. Ayaw mo pagpatugtog, ayaw mo paghuna-huna nga tungod kay naalang sa daplin, okay na sila. Ayaw ipulis kung dili i-check sila, kamusta sila. Ug sa katapusan, ang pinakaimportante sa tanan, dili nato kalimtan ang pagtawag sa Ginoo, ang pagampo. Kung gusto ta nga mamahimong balaan kining maong banay, hatagi og lugar ang Ginoo sa pamilya. Ginikanan, inahan, amahan, ayaw lang nga kamo mo'y magrosaryo, kamo mo'y bitad sa inyong mga anak para magrosaryo, magdubina, ug muhatag og panahon sa pagampo.
Dadaa sila sa simbahan. Tudluin sila sa mga maayong pagtulunan. Kay kung kamo mismo dili magpakita og pagpakabana nga magampo, dili ko mag-expect ka kanang mga bataa mahiduol sa Ginoo. Sa pagpadayon nato ning atong Santos nga Misa, atong iampo, Ginoo, tabangi ang matag usa ka banay namo nga unta kini mamahimong balaan. Hinaot pa unta. Atong ipadayag ang atong pagtuo kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katigan, Dios ikan sa Dios kahayag ikan sa kahayag, matuod nga Dios ikan sa Dios nga matuod, gianak binuhat usag kinaiya samahan, pinagi kaniya ng himo ang tanan, tungkod ka na itong mga tao alang sa kaluwasan, ni kanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, tayo mo siyang may lawas, gikan maranaulay na himong tao. Tungod ka nato, dilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay ng bilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanaw siya matuman ng kasulatan. Misa ka siya sa langit, nagalingkod sa tuusamahan. Mubalik siya may mayaon, aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Ugang niyang giharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa manod sa anak, dungan sa manod sa anak, gisimba siya himaya, ug misulti tinag sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa sakabunyag alang sa pasayloan sa masala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay, ug sa kinabis maabot na kalibutan. Amen. Amen. Uban sa balaang banay sa Nazareth, misali kita sa Ginoo, kinsa nasayod sa tanan natong pangnahanglan, ug mangayo kita kaniya sa pagpanalangin sa tanan natong mga tawhanong banay, ug moingon kita Ginoo, panalangini ang imong katawhan. Ginoo, panalangini ang imong katawhan. Alang sa atong simbahan, nga mahimo kining usa ka inahan ug usa ka banay alang sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kining imong katawhan. Alang sa mga banay sa mga nangalagad sa atong pangagamhanan, nga mahimo silang modelo alang sa tanang mga katawhan, magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan. Alang sa tanang mga minyong managtiayon, nga ilang padayon o makapalagan pag-usab ang nangalimyong kahumot sa ilang unang panaghigugmaay, magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan. Alang kanatong tanan, nga ani karon dinhi, ato untang ipauswag ang atong pagdinay-ganay o pag-inalagaray sa usag-usa, ilabi na sa atong gagmayng simbahanong katilingban, magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan. Alang sa atong mga igsuon nga mipanaw na, nga ila na untang makahibalag ang Diyos ng banay didto sa langit, magampo kita. Ginoo, panalangini ang imong katawhan. Amahan, misalig kami kanimo, agad paunta nga sagupon sa usag-usa kanamo ang kahimpitan sa gugma nga gipakita kanamo ni Jesucristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsoon pagampo kamo, aron ako ni sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaay pagimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapusnalan, sa tibok niyang santos nga simbahan. Naghalad kami kanimo Ginoo, nininghalad sa pagdait, tungod sa panabang sa berhen nga inahan sa Dios, ug sa pangalian ni San Jose, diguna sa kanunay ang among mga banay, diya sa grasya sa kadait, kingi among gipangayo.
Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinagi na sa Kristo nga among Ginoo. Kay siya maong pulong nga walay sinugdan ug walay katapusan, nga sa katingalahang pagkahimong tao, mihatag sa mga mata sa pagtuo ug bagong hulagway sa imong himaya. Diha kaniya, giila na mo ang Dios nga nahimong makita ug busa, nadasig kami paghigugma sa Dios nga dili na mo makita ug busa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, gayud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang ni mo Espiritu ang pagsantos ni mga gasa, at mahimo kingalang kanamo, nga lawas o dugo na sa Kristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon kasyogpan, mi pasalamat kanimo, mi pikas ug mihatag ni ini ngadto sa iyong mga tinunan ug miingon. Dawata, tinyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ini ngadto sa iyang matlunan ug niingon. Dawata kini ug Panginoon ko mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula lang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhatak ni aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatay pagkabanaw na sa Kristo, naghahalad kami kani mamahani ning pan sa kibalgal sa kalwasan, nagapasalamat kami kanimo, tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubag malagad kanimo, himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahius sa diha sa Espiritu Santo, hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa bukalbutan, himuha nga mahingpit nga sa gugma,
uban ni Leo among papa, sa tanang kaobispuhan ug sa tanang kaparian, himdumi sabang mga isuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay lasing kaluoy, dadas lang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan, himawa kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose ngayang bana, uban sa mga apostolas, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amoy kang waday ug amoy kang himayaon, pinagi na Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kay usa sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan ug atong gamiton ang mga pulong nga gitudlokan nato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan. Maayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Patagi kami sa kalinaw ni panahona, aron kilabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, naglingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among nga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibos mong kabubuton, hatagi kam sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita tang timaan sa tong panaginig sunay, panagdait, maanaa kaninyo. Peace be with you.
kalibutan. Maluoy, maluoy pero sa Diyos na nagawata sa mga kalimutan. Atagi kami sa Mga igsuon, kini mo sa Kristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ako angay nga makalawat kanimo. Apa ni pamulong lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Maluluyon nga mahan. Giligon mo kami sa mga sakramento nga langit nun. Himo nga magsunod kami kanunay sa mga panignan sa santos nga banay. Human sa pagsulay ng kinabuhia. Makahimunta kami sa paguban kanila hangtod sa kahanturan. Kini among gipangayo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, panlakaw kamuba ng ugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.